gi-highlight sa unang pagbasa nga kun ang Ginoo nga nagpakamatay para nato og nabanhaw og naglingkod na sa tuo sa Amahan, mudapig nato kinsa pa man kunoy makigbatok kanato. Unya gibutang pagidiri nga wa gyoy makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios, bisan pag ang kamatayon, ang kinabuhi, ang mga gahom sa langit, gahom sa yuta ug ilalom sa yuta. Wa gyoy makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Mutuo mo ana dili. Dili niya imong tupad. Ina pili ka mahadlok mamatay. Na. Hadlok dili. Kung dili makapahimulag nato sa Dios ang kamatayon, ang kinabuhi, ang mga gahom sa langit, sa yuta o ilalom sa yuta, ang una yung epekto ana kung mutuo ta, mawagtang ginang kahadlok. Mawag yung kahadlok. Pero nga nung mahadlok mo nga, ubanon imong buhok, mahadlok na ka. Mahadlok kang buwagan sa imong bana, sa imong asawa, mahadlok ka nga masakit ang imong anak, ang imong ginikanan, mahadlok kang masakit ka, mahadlok ka na mga multo, mga agta, mga duwende, mga white lady, black lady. Nganong mahadlok kung ka na? Usara gyud problema. Nga naman, wa nimo dawata ang gugma sa Dios. Matod pa ni Kristo diri sa Ebanghelyo, pagkadaghang higayon Jerusalem nga murag gusto gyud kong mugakos nimo, pero wa ko nimo dawata, imo na noong kong patyon. Ang mga propeta nga akong gipadala nganha ninyo para motabang mugiya ninyo kay gahigugma gyud ko ninyo, inyong gibato, inyong gipamatay. Karon siya na sa gisaaran, giplanuhan na sang Herodes nga patyon. Way problema ngadto sa side sa Ginoo, kay nahigugma man siya nato, wa ginay problema. Ang problema ni anato, nilingay mong tupad ing nahigugma kas Ginoo. Hay may inyong gihigugma, ang Ginoo o ang kwarta? Kusga. Unyag ipahurot na nakog palit sa slot ang inyong kwarta karon. Musugot mo dili. Ay, ayun lang po ninyo. Ay na. Kamo, maila mo musulti pero was buhat. Pariharasan mo nako. Muna si Kristo mga igsoon tungod sa iyang kadako, sa iyang gugma nato ug ang iyang gugma ngadto sa iyang Amahan, nawa ang iyang kahadlok sa dihang giingnan siya. Sibat dinhi kay si Herodes nangandoy patyon ka. Iyan ang giingnan sultihin ang milo na karon naghingilin kog yawa, nag-ayo kog masakiton, ugma maura gyapon na akong buhaton hangtod nga mahuman ako. Nawagtang ang kahadlok ni Kristo tungod sa gugma. Ang ato sang mga kasulatan, labi na gyud nagsuwat sila si San Pablo, San Pedro, San Juan, ang ilag yung mga practically ang tanang mga santos. Moingon gina sila, kung naa nato ang gugma sa Dios, wala na gid tay gikahadlokan pa. Wala na gyud. Pero kung naa nato ang gugmang tawhanon, daghan kay tag kahadlok, daghan kay tag kabalaka, basta naa na natong tawhanong gugma. Subo lang palandungon nga daghan kay nato karon nagpuyo sa gugmang tawhanon
Nya unsa man ning gugmang tawhanon? Attachment to the body, attachment to the things and pleasures of the world. Kana bang mas higugmao nato ang atong lawas ug ang mga butang nga makalipay sa lawas dinhis kalibutan. Agahapon, mga 60 kabuok ang atong look-alike saints. Pagkahumas misa, pagkalasais, naabot yun may hapit mga alas 9 na itong tingal pisado. Nagpasupaso sila din. Nindot kayo tanawon, gabarog sila din. Pero samtang nag-motorcade ta, mga almost 3 hours, tanaw ko gahapon sa mga santos-santos na to. Gasakay sa mga multicab, nangaluya ba, nagsige na gana, kapoy ba kayo, nalingkod lang to, niya init pag yun. Ngunang, ingon ko, gidi ay sayo, no, ang pagkasantos, kay mismo gani nga, kanang, igo ra gani kang nagsulob-sulob gisulob sa santos, o niya, mudagag mga 5-8 ka oras na, pag-act-out, nangaluya man, niya mga batanon pa ka ito, nangaluya. Unsa nakapagpuyo sa kinabuhi sa usa ka santos, nilingay imong tupad, ingnawa pa ka maluya pag higugma sa imong buangon nga silingan, nawa ka maluya pag sige higugma ng buangon. Mo ingon ra bata usahay, sus nahurot na gyud akong pailom. Hurot na gid akong pasensya. Mao na yato. Luya ba? Luya. Ayaw. Nganong naluya man ka? Gugmang tawhanon ang imong gigamit. Dili gugmang Diosnon. Nya unsao man paghigugma sa Diosnon nga paagi, diha kita mo sentro sa atong misyon sa kinabuhi nga gihatag sa Dios. Ug unsa may misyon nato dinhis kalibutan, kaning giingon ni Kristo, pagpapahawag mga yawa, pag-ayo sa masakiton ug pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Gilingi ana sa imong tupad, ingna sugod ko rog papahawag mga yawa. Sige na karon gyud ko magsugod kog papahawa mga yawa. Resulta, giyawaan no. Dili ang yawanon mo'y atong papahawaon. Ang yawa, kanang yawanon, mao na siya ang taong gisudlan o giyawa. Kana bang yawanon ba? Ayaw na papahawaa, higugmaa na. Ang papahawaa, ang yawa. Ngayon, saan man pagpapahawa sa yawa? Gamita gyud ang gahom sa Dios. Matud pa ni Kristo, kung ako nagpapahawa sa mga yawa, ginamit ang gahom sa Dios, nagpasabot ka na nga ang gingharian sa Dios ania na kaninyo. Ang gahom sa Dios. Nya unsa man nato paggamit ang gahom sa Dios? Puy-i ang iyang mga pulong. Sunda ang pulong. Sama nang maingon ka, ang akong bana, giyawaan, palahubog kayo. Ang akong asawa, giyawaan, purti kayaw-yawan. Saan mo na nimo pagpapahawa? Gamita ang pulong sa Ginoo. Katong pagkasal ninyo, sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway, sa to? Ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. Mo na gamita, Ginoo, puy-ani nako, iniguli sa kong banang hubog, akong gakson. Inigyaw-yaw sa kong asawa, akong gakson. Di ba? Kay sa kasakit man sa kalipay. Ana. Kung ang akong bana magsigig sugal, magsigig suyop, mahurot among kwarta, sa kahamugaway o sa kapitos, di yung ko magyaw-yaw niya. Di ba? So, okay mo na. Na siya.
Unya ko ng imong anak, porting tapulana, porting yung tapulana, porting, sige lang duwa, anang na ang computer, dako pa kay kaon, tugay kay matug, tugay sa kay mo mata, matug og kaadlawon, mo mata sa tingpaniud to. Unsa may imong buhaton na? Papahawa ang yawa, kay ang yawa mo'y gadiktar ana niya nga maingon ana siya. Unsa man imong pagpapahawa ang yawa anang imong anak? Zaman. Sundan gyapong pulong sa Ginoo. Zaman. Pakana ang gigutom. Oh, di ba? So inigtog sa imong anak, ayaw pukawa, inigbangon, pakana. Ana ra na. Simple ra kayo. Pakana ang gigutom, paimna ang giuhaw. Sa puti lain? Kana. Unya, ngadto-ngadto, mangawat man gina, niya mapriso. Aning oras dito, duawa ang binilanggo. Ana ra. Nganong magyaw-yaw pa man ka, nga kung magtinapulan gina siya, sa ato paggutomo na, kay di man siya trabaho, di man siya na maglungag. Pakan ang gigutom. Mahimo na nun ang okasyon nga matuman nimo ang pulong sa Ginoo. Unya, di man gina mo sagubog tubig. Di man sana mo kuag tubig kay uhawon man gina siya. Paim na ang iuhaw. Di sa nakapamalit og mga igsusulob, ay tapulan ko kay nastanan, sige lang naggasto. Bistihi ang hubo. Mahog naman siya marag hubo kay maglago man lang na. Di man sana manglaba, labhan sa nimo para ni pagbisti sa mga hubo. Di ba? Inana. Na malipay ka nung magtanaw niya, labi nagdi mo eskwela, ganahan na nung kay kang magtanaw. O niya, kay sige anang di man na matog og tarong, masakit man gina. Masakit na Ningon sa Kristo, atiman na ang mga masakiton. Di ba? Unsa pa may imong pangitaon? Unya, kining mga butanga, mao man ni ang makapalangit. Gigutom ko, imo kong gipakaon, giuhaw ko, imo kong gipainom, nagmasakiton ko, imo kong gialimahan, hubo ako, imo kong gibistihan. Nya di man sa gina maghimo og balay, tapulan ko na god. Di sa naka-eskwela, ingon sa Kristo, wa ko'y balay, imo kong gipapuyo sa inyong balay. Papuy alang na diha. Imo masang hinginlan hinon. Ikaw ay kapusan, pahawa, buanga ka. Ayaw papahawa, na gani na'y balay. Papuyas imong balay. Niya mapriso man na siya. Duawa ang binilanggo. O niya kay mamatay, magina madugay. Ningon sa Kristo, ilubong ang minatay. Wala. Tapos na. Niya nganong imo pa man ang kasabaan, nganong imo pa man ang sigihag, yaw-yaw, makasa na lang noon ka. Wa ka kapapahawa sa yawa. Muna ang pulong sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo, ang misyon sa Ginoo para nato mo'y atong pamalandungan unsaon nato pagtuman, dili kay ang atong gusto mo'y atong ipatuman ngadto sa atong mga kunuhay, mga taong giatiman. Ang akong misyon dinhi ang pagbaligya ra gyud slat ug ang pag-atiman aning atong parokya dinhi sa simbahan o ngadto sa katawhan. Ako ning buhaton hangtod kanus ako dinhi tugutan sa Ginoo nga anhin ining parokyaha. Kamo og di mo mopalit aning slat nga kung gibaligya, ambot unsay misyon ninyo. Niya karon kay pang-adlaw sa minatay, magpasuga sa tangatos mga mitso ako sa ning gisangyaw ninyo. Karong adlaw mo ay katapusan natong deadline, pero mudawat yapon ta ugma, mudawat ta hangtod sa pizza dos, pero deadline lang karon. Kung di gid ninyo pasugaan ang mga lubong sa inyong minahal, ambot. Unsay imong gisugo, gisunod nga misyon, unsay misyon nimo sa kinabuhi. Magpamisa sa tas mga minatay kay sugo man as Ginoo nga halaran yung mga pag-ampo ang minatay. Di gyud mo magpamisa, ambot lang unsang misyon ninyo sa kinabuhi.
Gilingay mong tupad, na napasuga na nimo, nakapasuga na ka. Akong gipangutana dito ng atong opisina, pila pa'y nakapasuga, wa pa man ikaabot og 500 pa der. Nako, uy, kadaghang lubong dito, sobra man na 5,000 ang lubong siguro diha. Ano pa man nakabot 500, ambot lang unsay mission ninyo. Sige lang kita, himong available, ana ha. Ang importante mga igsoon, dili ang atong kapakyasan, kung dili ang atong pagpaningkamot, pagbangon, o pagtuman sa misyon sa Ginoo. Si Kristo, perfect man to siya. Mao nang wa gyud bisan gamay higayon na gisupak niya ang iyang amahan. Kita mga imperfect man ta, mga masinupakon, muna ang gihatag sa Ginoo nato nga basihan aron ta maluwas, perseverance, ang paglahutay, pasabot bisag magkadagma ta, bangon nya padayon, muna gitawag og lahutay. Si Kristo, ang iya ato is perfection, wa siya gyud ma-failure bisag kausa. Si Mama Mary, wa sad na failure bisag kausa. Kita siging series of failures and success, maunay gitawag og lahutay. Ayaw undang, ayaw ka-discourage, padayon. Padayog palit og slat, kay mo padayon sa kog baligyag slat. Unindog na ta.